Kapino sa gatos ng mga drug surrenderers ang mitapos sa community-based treatment program sa lungsod sa Minglanilla. Una kining batch sa mga lungsod nga nakatapos ng programa alang sa mga drug addict nga gustong magbag-o sa ilang kaugalingon. Si Chuna Carion sa report. Dako ang kalipay sa 65 anyos nga si Eufemio Danyo, taga Tulay, Minglanilla, human mipaubos sa community-based treatment sa maong lungsod. 60 anyos nagsugod siya pagsuyop og shabu. Gumingkan usab sa iyang matang sa trabaho ug galgal sa iyang mga kauban. Maayo na lang gani nga naumol kining maong programa alang kanila ug mipaubos siya niini alang sa iyang pamilya ug sa iyang kaugalingon. Unom kabuan na siya nga limpyo sa illegal nga drogas. Tungod sa programa sa gobyerno ba nga kaayuhan ba? Ang ako lang nga nagpakuwala ko sa kong pamilya ba tungod sa mga maestra ba akong mga anak ma'am. Engineer niya akong nauna ma'am. Naglimpyo ko sa kong kulingon ba. Samtang ang 16 anyos nga itago nato sa panganglaloy miingon nga 14 anyos pa lang siya nagsugod sa bisyo gumikan sa impluwensya sa barkada. Apan mipasalig na siya sa kaugalingon nga dili na gyud mag-adik-adik. Pahit kayong kinabuhi ay maundang jugo. Duha lamang sila sa 151 ka drug surrenderers nga nakigbisog aron makalingkawas sa pagkagumon sa illegal nga drogas ug mikompleto sa maong programa karong adlaw. Nagsugod ang community-based treatment program sa Minglanilla miaging tuig sa Hulyo. Matud ni Ana Loreen Cadiz, usa sa nagpasiugdan nining programa nga matag drug surrenderer nga mipaubos niini ipaubos sa drug test kaduha sa usa ka semana. Nakatabang nga mahatagan og katumanan kining maong programa base sa tabang ni Dr. Ray Bautista, pangu sa Talisay City Aftercare. Gani kaganiha, usa pa ang completion ceremony. Gipaubos una sila sa drug test. Mga lang sila sa barangay once a week for sessions, behavioral ug psychoeducational according sa sipadaw again nga program, and then another day po, so twice a week ilang drug screening. And then for 4 months. After that, continuous ang drug screening. Muato sila sa barangay. We will be cooperating with the DSWD to give kanang due nga livelihood programs. Hopefully sa katong mga batanon manggod, so ALS maybe or TESDA. Sa lungsod sa Minglanilla adunay 1,400 ka mga drug surrenderers. Mato ni Police Major Verninio Nosirale nga bisan nga minus pa lang ang mipaubos nining programa apan dako na kaayo kining tabang. Giawhag usab niya ang drug surrenderers nga mopaubos sa community-based treatment program. This first batch graduate, amo na siya living testimony nga we can do it sa atong tagsa-tagsang barangay through the CBT. We can do it sa municipal level sa pagtabang nila. Ang completers padayon gihapong i-monitor sa tagsa-tagsa ka mga barangay kung asa sila nahisakop. Lakip na sa Minglanilla Rural Health Unit. Uban ni Marlon Malgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.